Dayag ang kasadya sa mga tao nga misalmot ug misaksi sa sinulog karong tuiga. Halos puno-puno ang kadalanan sa rota nga gibaybay sa mga dancing contingents. Lain-laing mga eksena ang naghatag og good vibes. Sama na lang niining duha ka mga iro nga nakabisti og sinulog costume. Kuha kini ni Rose Marie Logronio Manalop niadtong Domingo pasado alas 6 sa gabii sa may Juana Osmeña St, Cebu City. Makita ang duha ka mga shih nga giisa sa ilang mga tag-iya samtang niagi sa dapit nga nakadapit sa atensyon sa mga tao. Miangkon ang 31 anyos nga uploader nga usa siya ka fur mom sa 7 niya ka mga iro sud na sa 12 ka tuig. Maong di niya malikayan nga makyutan sa mga iro. Pahugyaw ang iyang post, pet senior o pit senior. Kung unsa man gani, basta ang importante, ang duha ka mga iro nagsabwag og good vibes.